Family Park. Yes. Let's go. Family Park. Lakaw sa kapatungas guys. Padung sa itawag ano. Tikitan ba? Tapos babaw. Dalis ubos ka guard. Okay rin na sila dara. Wala sila problema. At juga sa tumoy sa babaw juga. Para nakitiket. Kasi nga, always right. Ayaw left kay ato sa MCWD. Dapat tayo ka sa right side kay nakitikitan dara. Sa babaw. Park. Alright. O niya ay guman. Bantay mo suro pre guys na. Kilinas Family Park guys. Nagbantay ng mga miri. Ay kumpiyansa nung sa day ka. Werewolf yan na nung sa day ka. Kita as kinaghigot. Makaabot tani mo. Alay adapid-apid sa kagamay. So happy guys na maabot guys sa tikiting. Ang dama na mong 25 pesos. Solo mo. Bayad bayad. Ano ka dire? Bayad ka dari sa tiket. So natay ticket guys, 25 pesos. Nga may lambag kong new rate. Sila entrance fee ug sa mga chess ug sa pool. Wala tanan. Mas laho sa dani. Natong tuyo lang sa jogging mo. So 35 lang sa ka. Okay, yeah. 25. Pero guys, lakaw na sa'yo guys para agabot sa na sa guard. Ano mong ticket para sa gisi-gisi Gisi ang ticket para lahos na ug jogging. Ganda. Ay ko pensay rin ay apaw. Ay mo apaw. Saging apam. So, bati. Ano si bati ha? Let's go. Kaya na tanan. So nag-ibalbal ko rin guys. Gumawa niya sila ko kusnahan. Tao garo. Isitsita mo sa isiro nun. Kaya na yads. Ayaw yads kay padayon yads mo yads kay sagi ang toyo. Karon kay apit ang Pasko. Nindot kayo mo tanato nga. Dear. Ano ba? Pang Santa Claus. Ano ba? Tatanaw sita. I-zoom in kay hanip man. Ano lang, kapisa sa Pasko ba? Matapit ang bagyo-bagyo. Ang kaysa kay bagyo-bagyo ba yaron? Ano ang teknika na? Ang style na. Patay yung gapon ta. Nag-jogging itong toyo. Pero hapit-hapit sa tagtanaw ba? Iliwi taga ni Mas. Oo. Hop, asa man to ha? Zoo. Ang goy guys, yung kita. Zoo sa Malyaw na guys. park. Patayang gapon ta. Laban lang yun. Daray. Ay. Hanip gapon eh. Hanip. So, ikapo yung video guys kay hanap ng diri. So, padayon tas libate. So, natagay sakit anang usa. Dili duha, dili tulo, kundi usa. Kanya, mo na nang giingon nga, tag ng ticket sa ikatulo nga guard. Gisipo na. Tagbalik. Ready na. Wala na, style mo na. Welcome na ka diri. Sud sa Family Park. Pwede na parking ang motor dira. Basta importante. Jogging ang tuyo lagi. Dapat sisluyo eh. At manami. Na, kasitsuisip ka tagsa Pagis-guis daw. Magagad. Asama na lahang stage guys. Yung kanang dako kayong pang
family nga kuan ba. Cottage. Nasa kantin. Walang kantin. Pero, wala lang store dere. Bainting tubig kung uhawon ka. Kaya, ito kasanahan. At kasanahan, makoy lang swimming pool. So, tanawin sa ito guys, kaya wala pa man may limpyo ko dere. So, okay. Okay guys. Ang liyo guys, hubas na. Nahubas na dito ang liyo. Muna yung liyo sa Play Park. Walang isda, hubas na. Awa. Awa na naghanag isda dahil. Kanina pero solo. Ayan. Mga style ano guys. Jogging na ta. Guys, mutik kang na itong tiil. Jogging na ta. Wala na itong step and style. Jogging na kaya. Ay, dagan ba? Usay sa tanaw sa cellphone kaya ba sige lingi na ito ba? Man ang cellphone. Jogging lang gud. Kaya asang guard ba kuyawan? Yung guard yun, ito may bomba na yung bilid, dagan man. So, ako ibalik din ako dahil yung kuratan niya ta ba? Mawa niya. Oh. Ayan, style. Balik-balik ka gud. Huwag ng high blood. Dagan na rin. Dagan to, tuyok na rin. Pitatapot guys. Safety juga guys. Kaya ano mo, ang guard doon, kayo. Jogging ka doon, silip mobilin. Kita ka na. Tuyok ka rin agad. Ay, gagansa. Mo rin to guys nga padong na ta uli. Daan ko kung bag mo dito na klintan. Kani rin ang video rin ang klintan guys. Blanco ang style na to ani da, blanco da.